Wa ko kahibaw unsa pa ang buhaton para mabalik nako imong pahiyon. Gibuhatan ako tanan siya imong mahinumduman. Ang kasakit nga gihatag niya nimo way makatupong pero pasintagaan ko nimo higayon. Higugmaon ti kagtarong pero kikapoy nako unsa man gyoy padulungan nato. Sulti ko unong lang sa pani siya ang kagahapon mo, ako ang maniyang karon. Giguba niya ang